Dakong tabang sa usa ka Dabawen niyang deboto sa Birhen Maria ang pagpahimo niya og mini chapel o prayer room sulod sa iyang panimalay. Sanglit kini ang iyang Dangpanan sa Panahon na dunay suliran ilabi na karong dunay pandemya. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Magduha ka kwaresma na nga apektado ang pag-obserba sa Maromano Katoliko tungod sa pandemya. Mas labaw nisod sa masama ni Saida Abdulaop, usa ka Dabawen niyang deboto sa Birhen Maria. Sanglit senior citizen na siya, busa dili basta-basta makagawas sa balay. Sayon ang tanan nga niining panahon sa kalisod, bugtong ang labang makagagahom ang kadangpan. May na lang dakong tabang niya nga sa iyang panimalay, aduna siya mini chapel o prayer room. Ampo ko ba? So niabot ang time nga gitagaan ko sa Ginoo grasya. Nag-isip na ko nga. Maging kaya ko prayer room, no? Nahimo kining mini chapel, sanglit Katoliko siya, ug Muslim ang iyang bana, kinsa patay na. Ginarespeto nila ang ilang tagsa-tagsa katinuhuan, hinungdan nga tagsa-tagsa usab sila og lugar nga kaampuan. Hapit kuno kining masunog kaniadto, apan daw dunay nahitabo nga milagro nga napalong ra ang kalayo. Ready to burn na gyud siya kay nakita na gyud nimo nga kuan ba kanang ano na pero ambot og unsang milagro. Aduna po sa ilaing mga altar ang iyang panimalay kung asam kita ang klase-klaseng koleksyon sa imahe sa Birhen Maria, ingon man Divine Mercy. Nangayo lang gyud ko sa kahit ana. Ay lang pud mi og hatagi niya ng inana nga viral na sakit kay lisod pud no kanang ang pamilya di ka duol. Kung ikaw kuhaon na sa Ginoo wala dili mo sila masulti. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.